Mao ni ang dako kayo nga naporma nga sinkhole, Purok Indilicio, Sitio Libog, Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Bugo. Unsang lugar dire? Sitio Libog 1, Purok Indilicio, Barangay Guadalupe, Bugo City. Okay. Nay, asam sa kanay? Ari, maritisan. Ah, Marites. Sige. Ato ni tan-aw nun, nanay nga cordon. Wah, wala lang naging ko. Di na namigapon naman ni ingani pa. Wala pa. Wa. Lagi na nambuan. Ayog gig naluntag na ron. Awa pa nakabot na naman. Na yung mga lubid na natagang bago ako na nakita. Asa? Dagan. Ah, dire. Ah, dire. Asa man na? Klaro kayong tubig, dalawa. Tawa, klarong tubig. Di atas sa Purok Indilicio, Sitio Libog, Barangay Guadalupe, Bugo City. Din nakapakurat sa atong residente dinhi ang dako kayong sinkhole nga kalit lang na porma dinhi nga dapita. Ang mga residente nakugang na kay gumikan. Mabati na nila ang kanunay lang buto-buto ug ang pagka-unlock sa yuta na makita na to sa ubos nga bahin na nay tubig ya ang galing mga yuta sa ibabaw nangahunlak na ito na nay tulo ka tanom ang nahulog ang duha ka punuan sa lubi ug ang punuan sa saging ang nahunlak na dito sa ubos. Inanay na ni nagkadako ang mga tao sa dire nangoryoso na sad. Hadlo kay ko si Reggae basig suyo punta. Oh, Delikado ba ang single ka dito sa dagat? first time ba din na sinkhole sa dire? Murag Bugo? sa pag yagay minog siya na na single diri sa unhang gamay. Dili pero ani ka Barangay Guadalupe gyapon. Barangay Guadalupe gihapon. Kaning mga yuta, mao ni siya nga nabunbon nga mo niluto yung tubig pero kahapon dili gid na makita diha. Naay duha ka punuan nga lubi nga nahug niya, wagi nakita. Ogoy diretso na to sa dagat. Lubi. Asa naman ito gidang lubi mo ka mo? Ara diha sa. Ilam na to. Nalamon di ay, nalamon. Oh, ilamo yan ang Buangan ng lungaga. May gani ko yung taong napil. og na timingan nga gidaro pa ni ang nagdaro amo. Oo. Kadaro man tani yuta kay umulo ni. Sige pagpangatada kang yuta. Pagpangataga. Malamang kining tubig alap. Kuan bahod. Agoy, mao lapos ni sa dagat dito ni sa kuan. Sige pagpangatada ka pila mo. Nag-anam ni kadto. Pero tuwa dito ang tipak daw. Sige na, likit na ganyan sa atbang. Sige. Ang kani dire, wa pa ni gahapon dire, dihara na siya utong gahapon. O dihara. Karon pagkagabi na mo na ni siya ni abot na dire. May dako ng mayo. Asa may napita nag-unag tipak? Dito na pita. Dito yun. Oh, dito sa atbang. So dire ang nagsigig iban. Kano siglik-liki sir, mo diretso pa na. Malamang ugma sa buntag, purot na nangari. Keduhan na ito pita. O katuwang kanang pans baboy, madaan Kinsa na. naman ni Ari dire? Na government. Munisipyo, kuan sa sila sa kiniligan sa Philbox sa sila. Boxing nga rin sila. Duhan ko Pwede. Unsa may ila istorya? Ila man yung gikordohan man dire. Adi lang pa kuan ng mga bata kay dito. Amo nila ikoralog ka ng yellow tape. Na balaka ka ni? Balaka gid man sir kay may chance pa ni nga og muuwan siya. Oo. Mo sige gihapon siya mudako gini siya maayo. Kinsa man ang yuta dinhi? Kang asa ko ning ayaan kang Isay Muñiz. Oh. Iyahan ni yuta nabalaka siya rin gihapon puting hilaka gid niya kay diri man ginatumong sa iyan yuta. Kay kani yuta umabya ni ilam ni kam nagmani munggo sana. Pangabuhian gini. Pangabuhian niya karon kay dalawa puti dako ang iban na Kinsa may naka-discovery ani? ang iyang anak na ikaduha ang babae. Unsa to? Kamay pa o ang bangag o dako? Gamay pa diri pa kay dako. Hmm. Nya
karon ning anam siya dako. Gabi nagsige ni siya pangatumpag gabi. Bisag tulo ka dump truck magtapad. Tulo. Oh, malamon pa sa lungag pero padong sa ubos na mura mo kuno siya imbudo. murag Oh, imbudo ni. igabot sa sud. Ana man siya kahon. Oh, usara ka dump truck ang masud. So dito. Mao ni ang Murag imbudo style. oh, na imbudo style, no? Ang lungag. Pero andito sa ilaw, matakibaw nga po. Pero Kuan na sa ilawom. di na ta ka klaro to silawom kay ning ko naman siya. Niog man. Ni langob na sad siya, no? Unya, ana po nang iyang tubig. Nanasay tubig. Ato duha ka lubi da sir, nagi makita ang tumoy. Duha ka lubig yun na Oh, duha gid ka po nalamon. Gilamoy ani. Oh, kaning lubihay nga ning kagagmaya. At ang gasto dagan to bunga. Oh. O to na mga guys. Patay, bituto-buto na. Oh, tig ana siya kahimtang diri. Oh, buto no. Oh, na. Sige siya ka hunlak ang yuta. Sige siya kundak. Oh. Oh, makita na to nga ano. Sa live karon. Oh, ingana siya. Ang klase sa yuta kuan, wa kayo bato. Wakay ba to? Pulos yuta. Muna nga Granay asa ni nga kuan ha. karon down gid siya. Kay kana imo nahang labayog bato nga mo pilit man ang bato niya. Kani labayon? Oh, humok Piliton din siya. piliton. Murag clay ba, murag clay. Murag clay soil, no? Ya. Igabot sa sod lahi ta sa color. Ay, ito siya no. Dako sa mutalungan. Dako, no? Kami diring taga purok ang dinisyo ulit ko no. Nabalata jud with maayo kay base mo niya ito na dako ni maayo kay na akong balay di ara dire balay sa kuyaan. Balay sa kuyaan. Ay akong balay na ara man niya oh. Na dia. Delikado kung mo pa ang siya dito. Mao. Sige na katumpag. Yan dito sa ilawan ba sige siya katumpag. Gabi dagko kay lagobo na gabi. Gamay rin minig hapon. Maka namin siya kadako kay ang tubig sa ilawom diretso man sa kuan dagat. Dagat din nahan? Dagat ni siya. Kunya taga di HP mga guys. O to na, nanghog na, o buto-buto na. Ang kaning gilaw mo na ni dini mawas mga 18 kadupa siguro. Ang gilaw mo na ni. Nagpadayon ang paghunlak sa yuta dinhi sa dako nga St. Paul sa Barangay Guadalupe, Bugo City. Nay, liki na oh. Kani liki na. Direta pikas pod. Oh. Sarang yuta sir ba? Wala brok abo sir ba? Urot ni yuta adiri dit. Ayo dah.
Ang atong DRRM team proceed ayon diri sa area. So pag-abot nila nakita nila ang kaning dakong sinkhole. So during pag-assess nila nanam sa mga tao dire gina-inform din sila sa unsay mga ngay buhaton. No, so una po gi kordonan dai ni gihapon. Pagmatuod pagpakita sila nga di ka pwede mo duol dito. Then gipahibaw sa ni sila nga dili pwede maglabay-labay basura or mga unsa sa kaning lunga kay posible po na may tubig makontaminado niya kay narbay ito nga tabay po basin sumpay na siya delikado mahilo o niya gina-inform po niya ang mga taga diri nga dili mo kumpiyansa og doon so muna ang magibuhat gahapon sa mga assessment then i-report na po nila mo sa MGB hopefully karong adlaw kung kaya sila ang schedule gikan sa bubon makaproceed sila diri para ma-check nila ang area but sa amo sa nga part is dili magin pwede mo duol og maayo kay basin niya og muna at least makita niyo karon nga napagi mga movement ba so delikado gid siya nga kasi mo collapse pa siya so muna sa nagpagman. When it was initially reported sa LGU through sa ato ang DRRM, no, gibrief naman po ni DRR ang mayor nato about the situation and in fact it was Mayor Mayel nga nag-ingon nga ipamonitor gyud pag-ayo ang situation dire and since we are not the expert manggod we rely on the wisdom and expertise of the MGB who ingon si Sir Liben atong DRR nga nag-coordinate naman sila and in fact there was a statement nga possible nga moanhi sila karong adlaw sa magwato ato. Pero what we know is na may gihatag nga guidelines sa anang MGB as to the easement from the site nga pwede na to i-cordon off sa morning gibuhat nila karon and then nakita man nato nga naay tulo ka buok nga structure diri nga mga balay ang usa sa balay ang naay tao while ang two others wala na ni sila residente. So what we are coordinating with the barangay for safety gyud sa mga residente natong usa ka balay nung nga for now for the meantime since na pa may movement ang sinkhole ato lang sa silang iadto or mo evacuate lang usa sila para lang pud sa safety nila because we do not know pamanggod kay since nagsige pa ang lihok. Atong lumasalin no. Nay mga singko pero ginagmay ra. But karon mo na naka-alarm ni kani siya may pinakadakog pinakalawon. Then nagsige pag siya pag napag siya movement. Ang kaning sinkhole is tungod po ni sa nay mga scarcity sa ilaw sa yuta no or nay mga cavities or kaning mga cave. So possible siya na nagini siya kanang halo sa ilaw. Then makita niyo sa thickness kaya tungod po sa tong pag-earthquake na lagi mga displacement. So as nagsige tag aftershock na nay mga movement then magian po siya uwan muhumok siya then the weight itself sa yuta may makakause of collapse. So muna ang tinsig di mo na to makita what is underground mangod unless kung tibuok yuta GPR sa LGB makita na to mga scarcity but kani mo na makita to kung namang gani mag-drill ipagid siya may bawang kung at least kung may mahitabo nga nagi nalungan siya. Existing na mo nga mga panghitabo gikan sa buak sa liki sa kilid dihang corner niya gikan niya natay setback nga 15 to 20 meters then depende po sa iyang positioning or murag sa panghitabo ba then nakita na to sa dako magig siya wide gid siya so muna mo gigamit ron is mga 15 to 20 then sige siya develop karon mo expand na yun ito 20 yun sobra man siya sa 20 but amo lang yun siyang kasilanggingan nga for temporary kay di mo sila katugpod kung sila gubo ba so muna nga amo lang yun ang ito ang protocol then coordinate namin sa barangay nga magpabantay nagigtanod kay dili ito malikay yung mga tao nagimusod kaya what if nga magbarog-barog diha mo-collapse niya so ang basin niya kasingalan ang barangay ang LGU na po nga nagpasagad so muna kami ni-take action gud may gahapon nga mabantayan gud ayon ang amo pahimangno labi na sa mga nasa duol diri magtabang-tabang na tagbantay kay namang ko yung mga dili taga diri nga makisusuwa kung unsa gyud nahitabo diha at least sila makatabang sila og pa full back lang sa mga tao nga dili gyud mo duol sa area no kay delikado pa jud gayo nya kani mga nagpuyo pod muna unta nga dili na pod sila may magpasinugda kung sila lang po mo take sa kanang prevention measures ba preventive measures ya
ang kaniingnan po namo diri nga dili magpasagad og ang uban man god dai tendency mo basurahan. So delikado ni siya makontaminado nga na mga manginom diri sa abay mahilo na niya noon. Then monitor lang yun. Sa kamisan nagmonitor sa ni sa mga singkos. Ang uban naman noon is nangawa siya, nangapid na nabalik-balik na siya. So kani siya murag mo pinakadako. So mo yung obserbaranan, monitoron na. As of now man, continuous man ang coordination sa ato ang local government unit together sa ato ang barangay po diri. In fact, naa diri si Konsehal karon og si Kap, diri naman sa to kahapon. Ang usa sa ato ang nakita lang nga bantayanan pud kaayo is ang katong mga hasjud og duol sa sinkhole. So ato ang gipahimangnuan ang tanan nga safety first lang gyud ang atong hunahunaon, no? If ganahan mo nga mo tan-aw, pwede man nga ang LGU mohatag og mga clips dito sa ato official Facebook page kay para kung kuryoso gid kaayo mo. Ask lang mi sa inyo ha, nihangyo lang mi together with Mayor Mayel, no, og together sa ato ang DRR nga unahon lang gyud nato ang safety ninyo. Okay, so hangyo na mo nga naa may gi-cordon off ang naa may cordon nga gibutang ato ang DRR, dili lang gyud mo lapas sa linya kay mas di ta kahibawon sa posible nga mahitabo, mas maayo gyud na mulikay. Wala man sa ingon nga naguba ang ilahang mga panginabuhian. So as is ra gyud siya nga ato lang ang ilang lang safety nga makayo. Actually lan kaning background lang lan ang Bugo man god, we always encourage man god the adopt a family diri sa Bugo. Gibuhat na nato pag Yolanda, gibuhat na nato katong pag earthquake mismo nga ang katong walay na poy ani ni padung Antino yan naa pa sila sa mga tent pero naa sila ay maadtuan nga kapamilya. I-encourage yun ang pamilya nga i-take in ang ilahang pamilya. So inana usually ang process diri sa Bugo.